We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Happy Tuesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga kapuso sa Digos City ug Santa Cruz sa Davao del Sur Province. Sa may buntag. Mayong buntag sab Jill, ato sab kumustahon ang atong mga kapuso sa Mambahaw ug Sagay sa Camiguin Province. Mga kapuso, kabalo ko, nahimo na nga pampalipas oras sa kadaghanan ang pagtanaw og video sa TikTok. Kamu ba? Unsa ba ang kadalasang content ang inyong gikalingawan? Kay kini atong makauban karong buntaga, sikat sa iyang mga banat og language tips sa TikTok. Siya si Val Vestil sa Cagayan de Oro City. Well, samtang sa isang lit Fire Prevention Month karon, atong sayron mga kapuso ang mga pamaagi aron malikay sa sunog. Kauban ang Davao City District Fire Director na si Fire Superintendent Alex Pamaybay. Ug makauban ni Attorney Resty Sabesto, si kapusong Lizelle Lopez. Pero una ka na mga kapuso, karong parayon pa natong ginasaulog ang 84th araw ng Davao. Nasayod ba mo kung kinsa ang artist nga nagbuo sa sikat nga Davao Life is Here logo? Niadtong April 9, 2017, gianunsyo sa City Government of Davao ang pagkadaog ni Rosh Patricio sa logo making contest. Napili ang mga logo sanglit nagrepresenta kini sa life, diversity, harmony ug unity. Makita sa disenyo ang upat ka mga leading icon sa Davao, nga mao ang Philippine Eagle, Mount Apo, mga indigenous people, durian ug waling-waling. Mga kapuso, sa pagsaulog sa Fire Prevention Month, atong sayron ang mga pamaagi aron malikay kita sa sunog. Kauban si Davao City District Fire Director, Fire Superintendent Alex Pamaybay. Fire Superintendent Pamaybay, may buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? May buntag, sir. O kumusta sa tanan o sa atong mga kaigsoong kapuso sa Mindanao? May buntag. Sir, as we celebrate kining Fire Prevention Month, unang-una, sir, partikular din sa Davao City, unsa ba ang sagad nga hinungdan sa sunog nga nagakahitabo dinhi sa syudad? So ang unang pangutana nimo, sir, kung unsa ang kasagaran nga hinungdan sa sunog diri sa syudad sa Davao, majority gyud diri electrical problem due to overloading, short circuit, or overheating. Muna ang hinungdan sa sunog sa Davao. Sir, sa mga natalang namatay tungod sa sunog, dito nahitabo ang sunog sa ilahang balay. Naaba mo recommendation nga ideal setup sa balay nga daling makagawas o galing dunay sunog? Ano na ang Bureau of Fire Protection, Sir Jen, nag-remind tungod kay kita nga mga Pilipino, security conscious ta. We are not safety conscious actually. Unsay buti pasabot nako sa security conscious. Ang security conscious nga kita tagbalay atong gikural o gigrills nato ang atong balay without knowing nga in case na emergency sa sulod sa balay dili ta makagawas. So karon ang atong reminders perminti sa atong mga kaigsunan labi na diri sa syudad sa Davao, kung naka-grills man ang atong balay, dapat butangan nato og secondary exits. Buti pasabot ang atong mga windows nga naka-grills, dapat butangan diha og kanang ikaw lay makaabli sa sulod. Para in case nga na emergency sa sulod sa imong balay, i-open nimo to, pwede ka makagawas dito. In any case, sir, unsa ba ang angay buhaton kung dunay sunog sulod sa balay? So pinakauna nimo nga buhaton kung naka sa sulod sa balay, i-trip nimo ang imong mga electrical connections para dili siya dali nga makadagan ang kalayo. Kaya once magdikit ang positive negative, posible nga paspas ang pagdagan sa kalayo. So muna ang first. Ang second nimong buhaton, kinahanglan makakita gyud kag fire exit nga imong magawasan in kasong na emergency. Kay pareha sa Laberna, ang iyang exit ang main.
pinaka main nga door ang iyang exit, didto nag-start ang kalayo. So muna nga itong hunahon nga i-anticipate na to perminti kung naay emergency, asa ta pwede makagawa sa atong panimalay. Sir, nagapahigayon ta og kining fire drill sa mga workplaces ingon man sa mga establishments. Pero sa balay nga setup, angay pud ba nga magpahigayon sir og fire drill kay lagi kabalo na ta sa pasikot-sikot sa balay pero lahi gyud nang mas makabalo ta kung asa ta dapat mo adto kung dunay sunog. Ang Bureau of Protection man gud Sir Jill, no, ang iyang total nga responsibility sa mga residential houses kana tama na imong gisulti nga nagpahigayon ta perminti sa mga building establishment katong mga business o unsa pang klase nga establishment nga dili residential. Ang responsibility ra man gud sa Bureau of Protection muagi lang ng ilang papel kanang sa mga residential houses kung nag-start pa sila og patukod og balay. Pag natukod na ilang balay, nakakuha na sila og occupancy permit, wala na responsibility ang Bureau of Fire nga mo conduct pa diha og inspection o drill sa ilaha. So ang atong gina-recommend diha every time nga nata sa mga puroks, every time nga nata sa mga barangay nagakandak ta og lectures drill, ang ilang buhaton katong exit drill dito sa ilang panimalay. So ila ginang i-remind perminti kay mostly Sir Jill, ang nahitabo every time nga nagaresponde ang atong mga Bureau of Protection sa area o mismo sa balay nga nasunugan, ang mga ginikanan kung nagdali-dali, dito sila mangutana sa Bureau of Fire, asa among anak. Para sa informasyon sa tanan, wala may nakaila sa inyong mga anak. So dapat ang atong buhaton being mother or father o parents sa atong mga mga anak, ato yung i-develop ng consciousness sa atong mga kabataan. Ato silang ingnon, nak, in kasog na emergency, wala imong daddy o imong tatay o nanay dire, dito mo mugawas o dito po mo adto nga area para nga dito na lang kamo adto. Sir, usa sa mga naka-standby sa mga establishment kining fire extinguisher. Pero sa mga balay man gyud nga setup, wala kayo gina-practice no ang pagbutang og extinguisher. Unsa sa ba ang kining alternative sir nga magamit nga pang-apula og sunog? Para sa information sa ato mga taga-subaybay no. Ang kaning fire extinguisher pinaka importante gini siya. So kung wala man na, alternative man ang imong gipangutana sir, ang pinakadabis nga buhaton nimo dapat naka-imbak na tubig o nakapundo nga tubig diha sa panimalay. Nganong gina-require man nato nga magpundo og tubig? Kay ang sunog lagi, nag-ingon ko ganiha nga wala siya nag-start sa dako, sa gamay siya. So kung makakita ka sa maong kalayo karon, na kay tubig nga nakapundo dito daan sa balay, pwede nimo buhusan dayong tubig provided nga na-off na nimo ang katong mga plangka o katong circuit breaker. So cooling system ang tawag ana. So ang ikaduhang alternative, kinahanglan na kay kanang mga graba sa balay, na kay pala. Kaya kasog nayabo ang mantika, nayabo ang gasolina, pwede mo palahon blanketing type of extinguishment. So muna kasagaran lang ang usual nga dapat nasa balay na kay atsa. Unsa may buhat sa atsa? Ang atsa, in kaso og nag-start na gyud ang sunog sa mga wall nga di na gyud kaya, pwede nimo gubon to siya. Tungod kay mo man tong hinungda sa sunog, pag maguba na to siya, dili na ma-develop ang kalayo. Sir, usually gabi nagakahitabo ang sunog no nga tulog ang tagbalay. Unsa ba ang angay himuong routine check no sa tagbalay una matulog? So the same ang atong explanation na Sir Jay, no? Nga bago ta matulog, kung namay nakasaksak, labi na itong mga cellphone na to, o unsa pa mga appliances nga walay mga thermostat, dapat i-remove yun na to sa itong mga saksakan. Nga naman, bisan pag moingon ta, sir, wala man nakaon ang among mga appliances, pero nakasaksak ang imong outlet dito, nagihapoy possibility nga mo kalayo siya. Tungod kay, naman tayo mga amigo diya sa balay, na iring na itong ilaga diha, nga pwedeng mag-move sila diha, o niya matandong nila itong nakasaksak dito sa outlet, muna ang cause karon nga mag-spark o niya na kay mga kortina o di ba kaya carpet nga na dito, posible nga muna hinungdan sa sunog. Lisod jud kaayo no nga masunugan busa daghan kay salamat sa imong oras og higayon Fire Superintendent Pamaybay aron mas mapasabot pa tong katawhan ang mga pamaagi aron malikay kita sa sunog. Thank you kaayo sir. Sa kanunay ang atong reminder sa mga kaigsunan nato sa siyudad sa Davao, mag-amping ta kanunay ato yung i-consider perminti ang adlaw nga Fire Prevention Day. Dili lang kay ang month of March ang ato i-consider as Fire Prevention Month, kundi kada adlaw i-consider nato. Ibutang nato perminti, conscious ta perminti nga iniglakaw nato sa panimalay, natanggal nato o na-remove nato itong mga appliances nato dito nga dili magagamit kay aron nga dili makakos og fire. So muni atong mga paningkamot perminti tinabangay ta kay ang Bureau of Protection wala gyud mahimo kung wala ang tabang sa atong community. Mao bitaw na nga natay uplan ligtas pamayanan sa community karon para gi-empower sila tungod kay naa sila ang direct nga involved sa maong insidente kung naaman, at the same time sila na makasuppress kung ma-educate na sila. Timing interview ni mo sa muna ko kay ngabang education ang pinaka-the best o pinaka-susi
sa kaligtasan sa mga kaigsunan nga Dabawinyo. Chila sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best start tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! May butag mga kapuso, ug welcome to Bistalk Kalubuntaga. Atong makauban usab si Trina sa GMA Afternoon Prime na babawiin ko ang lahat. Walay-lain pa kundi si kapusong Lizelle Lopez. May buntag Lizelle and welcome back sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? Oh, thank you so much, Bo. Thank you for having me back. Actually, I'm very, very happy and excited because of our show. Yes, speaking of show, congratulations for being part of Babawiin Ko Ang Lahat. Well, looking back, how did you feel when you knew you were a part of this great show? Actually, I was very excited and very nervous kasi this is my first time na magla-lock-in taping for 1 month. And I think sobrang challenging siya. And at the same time, sobrang happy ako. I'm really proud and very, very excited. Yun nga parang everybody got so thrilled talaga to be part of this teleserye. And once the time that you knew that you'll be working with a lot of young stars, and seasoned actors as well, what first came to your mind? Well, actually, grabe yung mga co-actors ko dito. Sobrang veteran. And actually, this is the first time na magbibida si Pao and ako yung kontrabida. So, I'm very, very happy and excited. Sobra. Yun nga, yung yung first taping or bubble taping ninyo, ano yung nangyari? Can you take us back to that moment? Well, first day namin sa lock-in taping, it was really, scary because of the virus. And first 3 days na homesick pa kami. Pero nung nag-start na kami mag-bond, kasi everyday, actually dun sa location namin, wala siyang signal. That's why yung bond namin. Nung pauwi na wala na, sobrang nalungkot na kami. Working naman with young stars. Of course, Pauline, you're close to Pri. Tapos ngayon, ang role mo, very kontrabida. Kumusta ang working niya naman? Actually, sobrang okay namin kasi roommates pa kami. Tapos napagkakwentuhan namin kung ano yung atake namin dito sa scene na to. So, mas naging close kami, which is good. You're also joining with seasoned actors and actresses as well. Yes. So far, Ms. Carmina, John Estrada, Tanya Garcia, what have you learned from them naman, Lizelle? Oh my God, sobrang dami. Iba kapag nakasama mo sila sa work, pero iba pag kasama mo sila araw-araw. And nai-inspire talaga ako, especially pag may eksena kami yung sobrang intimate. Grabe, sobrang, nasa starstruck ako over and over again. Ganon, sila kagaling. That's nice. At ito, ano pa ba ang mga dapat naming abangan sa Babawiin Ko Ang Lahat? Ayan, everyone, abangan nyo po. Marami pa po kaming twists. Abangan nyo yan. Abangan nyo ang build-up ng aming mga character. And for sure, marami pa kayong matututunan dito sa show namin. We're truly excited for you, Lizette. Finally, Thank you. mo na lang sa lahat na ating mga kapuso dito sa Mindanao. And invite them also na once again, subaybayan at patuloy na panoorin ang Babawiin Ko Ang Lahat. Yes, hello po sa inyong lahat. Iniimbitahan ko po kayo na please, suportahan niyo po ang aming Babawiin Ko Ang Lahat dahil marami po pong magagandang eksena ang mangyayari. And also, thank you so much sa mga patuloy na sumusuporta sa amin. Thank you everyone. And again, Babawiin Ko Ang Lahat, directed by Direct Jules Catanyag. Guys. Thank you very much, Lizelle. Thank you so much for having me. Next time ulit. And that was Kapusong Lizelle Lopez. Tutok lang mga kapuso kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong panahon sa modernisasyon kung asa labing importante na gayod nga makatuon kita sa mga nagkadayang lingwahe sama sa English. Nahimong advokasya o kalingawan karon sa usa ka kagayanon ang paghatag og mga language tips pinaagi sa pag-TikTok. Unsa kaha ang mga tips nga mahatag niya kanato karon? Og unsa sab kaha ang mga hugot ngayang i-share kanato?
Kana ang atong sayron kauban si Val Emil Vestil. Val, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Mayong buntag, Sai. Thank you for having me here. Mayong buntag sa tanan nga nagtanaw. Val, unang-una, please share with us kung paunsa ka nagsugod sa TikTok. Actually, nagsugod yun kog TikTok kay tungod sa pandemya. Sa tunga sa pandemya, daghan nga mga na-cancel nga mga projects o programs kung asa ko nagtrabaho. So I came across TikTok, nakita na ako nga medyo lingaw siya nga app. March 23, 2020. Day 7 of quarantine. Strangely empty streets. From one empty shelf to another in supermarkets. Closed shops. Factory closures. Val, paunsa sab nimo naisipan nga magmugna og mga videos nga may kalabutan sa English language? Gusto na ako basically share ang akong knowledge. Most of the English grammar languages that I share on TikTok, pinaka-basic na siya nga grammar nga sometimes gakamali gihapon ta. Even ako, gakamali gihapon sa akong pag-English. And I think we owe it to our friends and to anybody around us nga magtinabangay ta para ma-improve ang atong English. Unsa pod nga video ang nakapa-viral kanimo, Val? Actually, ang nagpa-viral sa mga video, dili about English, dili pod about love. It was me speaking in Thai. Can you tell me something else in Thai? Sure. รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ13 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม Wow, grabe no. Bisan wa ko kasabot pero madungog pa lang nako, nindot jud kaayo pati ang accent sa imong paglitok. Pero Val, sa imo unsay feeling nga nipatok kini nga content kini nga video online? Ang akong feeling nga nipatok ni online is very interesting kay dugay na ko ganahan actually mahimong TV personality, mahimong anchor sama nimo, say og mahimong TV host or stuff like that. So it was really interesting siguro makatabang ni sa akong mga pangandoy nga hopefully will land in TV or continuing to host events. So nindot ang feeling. Val, gawa sa paghimo og mga videos nga gahatag og tips, nasab kay mga content nga gahisgot og about life lessons og realizations. Ano na ba kay hugot behind those videos? Let's just say tanan akong hugot sa tanan akong videos sa TikTok kay naay gigikanan. Gumika na siya sa kasakit sa akong sa mga tao, sa mga experiences, sa mga memories from the past. Pero kani siya tanan nga mga hugot, gikan na ni sa ako ang past. Which means I have moved on and moved forward. Pero nindot lang kaayo nga i-revisit o i-try og reflect unsa ang mga lessons learned. And daghan na kaayo nga nagduol kanako para mag-ingon nga salamat kayo sa imong content, katong malunggay video, katong labels nga video. Daghan na kayong mga estranghero nga nagduol sa ako. Ingon sila nga, thank you kay nakatabang to para maka-move on ko sa akong kasakit. Karong buntaga, syempre, di makumpleto ang atong interview kung dili mi makadungog og language tip og hugot gikan kanimo, Val. Unsa ba ang imuhang baon nga hugot og tip karon, Val? Ang akong hugot is something I am experiencing now. Muna lang siguro akong i-share ni Musay. Kay what better way to speak of hugot than hugot that really you are experiencing yourself. So kani nga hugot ako mahuna-huna para ni sa mga tawo nga gadawat og mixed signals. Kabalo kong daghan sa inyo ha, ginapaasa or gapaasa or umaasa sa isa ka tawo nga feeling nato nga murag ato na gyud pero murag layo-layo pa. So the thing that I can say is mixed signals are your signals that it's a no. When people are indecisive when it comes to love and attraction, that's the decision that they have made. So don't chase after people because you are worth it, you deserve so much more. And people will just arrive. Kung naitaw dira nga mixed signals yung ginapakita sa imuha, meaning they are not 100% into you. Dito ta, sa katong mga 100% into us. Because kita 100% na ta for other people. Ayun, reminder to para sa akong kaugalingon, no? Grabe no, unsa kay backstory ana? Unsa na lang, Sai, off studio na lang, kana mag-chat na lang ta para dili kaayo. Taga Luzon ra ba siya? Mga kungtuunan sa Luzon. Sige. Val, gawas aning mga videos nimo online ato na sa disgutan kining imong advocacy about environmental journalism. Kano sa ba ni nag-start? Yes, actually full-time na ko gatrabaho sa akong startup na media non-profit.
Sai, it's called the Association of Young Environmental Journalists, or AYEJ. This was a Barkada thing lang back in 2017. Around 3 years ago, nagsugod ni Barkada, lingaw-lingaw lang. We wanted more people to talk about the environment. Og nakita namo sa among mga balita, sa mga lokal nga newspapers, sa Dumaguete, dili kaayo ginastoryahan ang kinaiyahan. Puro politiko, puro droga, crime, business, politics, entertainment. Dili kay nato ginastoryahan ang environment. So from that, Hugot Point in 2017, we have now grown into an official media organization, SEC-registered me, o diri ko naga-work full-time. We want to train campus journalists and even aspiring journalists. Tudloan namo sila unsaon pagsulat og mga balita kabahin sa kinaiyahan. Daghang kang salamat, Val, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV, and continue to be an inspiration. Daghang salamat, Sai. Sayog mga kapuso, hugot ang pahimangno sa Bureau of Fire Protection nga mag-igmat sa kanunay ug sundon ang mga tips nga gihatag ni Fire Superintendent Alex Pamaybay aron mahilayo sa sunog sa balay ug mga establishmento. Samtang Jill, wala damha ni Val Vestil nga mipatok ang iyang mga videos nga may kalabutan sa English language sa TikTok. Og busa, karon nahimo na niya kining pamaagi aron makatabang sab siya sa uban nga makatuon. Sayog mga kapuso, atong subaybayan si Kapusong Liza Lopez sa GMA Afternoon Prime nga babawiin ko ang lahat. Mga kapuso, anta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa atong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni David Frost nga don't aim for success if you want it. Just do what you love and believe in, and it will come naturally. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. We'll see you all tomorrow mga kapuso, and always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kirisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.